manulungan nga si Gabriel ngadto sa bata ini ka himugso na niya. Daghang salamat dyan kit sunugan na sa 10 minutos at pong ihatag sa Catholic Faith Defender pinagi niya ni Brad Shelbert Don Luyano ang 10 minutos. Okay, salamat kayo, moderator. Okay, kining issue ha sa pagkatao ni Kristo, daghang kay ni siyang objection. Mao na nga dili gyud nato ni masaysay tanan diri no ang maong mga objection mao nang mohangyo ko sa mga listener nga maminaw pod sa among programa sa CFD no sa kanang Domingo alas 8 gabi no kay di nato ni matabang og discuss no daghan kining issue mahitungod. Ang ato lang kung ang pangutana naabay mabasa sa Biblia nga gisugo ta nga sa ulugo ng adlaw sa pagkatao ni Kristo, wala gyud. Wa gyud mabasa sa Biblia ang gisugo ta. Pareha sa pag-ingon nga wala po'y mabasa nga tungod kay way mabasa nga gisugo ta, wa po'y mabasa nga gidid-an ta. Mo nay punto diha sa logic ba, no? Parehas gud nga ang mga iglesia ni Kristo nga mosupak ani magsaulog mo po sila mga birthdays nila, no? Pangutan-on nato sila gisugo ba mo nga magsaulog og mga birthdays ninyo? Wala. Pero nganong gasaulog mo kay wa po'y mabasa nga gidid-an mo o gidid-an ta sa maong pagsaulog. Parehas po pag-ingon nga gisugo ba mo nga magsaulog mo July 27 anniversary. Wa po'y mabasa nga gisugo mo ana, pero dili po mi musaway ana kay wa man po'y mabasa sa Biblia ang gidid-an mo o gidid-an ta sa maong pagsaulog. Mao na nga kung ingon na naon pag-argue ba nga pataka lang mo mga Katoliko, gisugo ba day mo nga sa ulogo ng ang pagkatao ni Kristo sa Disyembre 25? Wala lagi, wa man po mi maingon nga mabasa na. Pero wala po mo mabasa, wa po tayo mabasa nga gidid-an ta nga sa ulugo ng adlaw nga natawhan ni Kristo ni anang adlaw. Gani ang usa sa reasonable kaayo nga rason nganong itunong yung Disyembre 25 tungod kay niadto go do na toy mga pagano nga magsaulog anang adlaw pod, pero dili to angay awaton kay pinaganuman ang ilang gisimba anang ilang pagsaulog kadto mang giilan nila nga ang Dios kuno mao ang adlaw. Ang Katoliko man gatudlo ana, no? Ang gisaulog sa Katoliko ni anang adlaw ang adlaw nga natawhan ni Kristo. So dili na pinagano kay ang pinagano any action, any celebration, any acts nga nagsimba ka sa bakak nga Dios mo na pinagano. Pero kami mga Katoliko kung gasaulog mi anang adlaw pahinungod man sa adlaw nga natawhan ni Kristo unya pinagano day na. So dili na pinagano kay si Kristo man ang gisaulog diha. Gawas kung kadtong bakak nga adlaw mao sa ulugon anang adlaw. Pras pud anang Domingo, pras pud ana. Now, kining pagtino Disyembre bagyod 25, now sa ako lang pamasa-masa, correct me if I'm wrong sa mga apologies nga Katoliko. Wa ko'y nabasa nga dogmatic pronouncement sa simbahan Katoliko nga Disyembre 25. Unang-una, wa man kun pod gisulat sa Biblia. Naay mga computation ana nga gani amo na nang hisgutan sa amo mga programa sa una, pero dili na siya dogmatic. Mga espekulasyon lang na sa tao nga posibleng matunong, posible pong dili. Ang punto lang diha nga kung dili man na dautan ba kung sa ulogo na nang adlaw? Mao na kung moingon mog dautan, basahin mig teksto sa Biblia nga moingon ta nga dautan o sayop kung sa ulogon sa Disyembre 25 ang adlaw nga natawhan ni Kristo. Wa man gyud mo'y mabasa ana, no? Kay kung duna pa na ako niadto pa nag-una nagbiya sa Katoliko. Kung duna gyud mabasa nga gidid-an ta sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Kristo sa Disyembre 25 sa rason lang nga dili mabasa sa Biblia. Ang akong adlaw nga natawhan no? Di lang na ko isulti kay naon niya magmanyanitas balay wa ako ipakaon. Di na ko isulti lang, no? Moingon ba nga di ko magsaulog anang adlaw kay kuan kanang unsa na wala sa Biblia. Pinuang po na. Ikaw Brad Tuting, unsa may imong adlaw natawhan sulti gyud nimo kay i-announce gyud nimo sa radyo nang imbitar ko ka. May mga Brad Tuting kay naaman jud kay pakaon.
Bitaw, wala na ilabot. Binuang na ng istorya. Bitaw, ana lang Nasayop ba si Brad Tuting nga nagsaulog atong unsa tong adlaw nga nanginbitar magaling to, nasayop ba siya kay way sugo sa Biblia nga sa ulogo niyang birthday? Laing punto, laing rason nganong mag-usa unta taana kay kung ma-prove nato nga kining Katoliko mao ni original nga gitukod ni Kristo, kinahanglan makikiusa gyud ta ni. Kay kining simbahan mao man ni atong katong gisgutan ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So whatever aprobahan diri sa matuod nga iglesia, aprobahan po na sa langit. So kung moingon ng iglesia nga, atong sa ulogo ng adlaw natawhan ni Kristo Disyembre 25, na di kay approve mo na sa langit niya, kamo di mo approve. So therefore kamo mo dili matinumanon sa ebanghelyo nga parehag ni Kristo sa Biblia. Kay dili manggod tanang pronouncement naalang sa Biblia tanan. Tingali, maingon mo nga, ang tuhuan nga konsilyo kadtulang konsilyo sa Jerusalem. Ako di ko mutuwa na, bisag kung saog bali-bali sa Biblia. Kaya nga naman tong mutuota sa Council of Jerusalem, kaya ang mga apostolis gitaga-agahom sa pagdili og pagtugot. Di ba? Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ang pangutana, sila ra ba'y gitagaan ng gahoma? Na logic will tell us nga ug unsay gahom nila mapasa sa ilang successor. So sama nga ang gahom sa Presidente Aquino mapasa sa mosunod niyang presidente nga mao si Digong. Wala gikuhaan na. Ug unsay gahom ni Aquino mao po'y gahom ni Duterte. Pag-ingon ni Duterte, martial law ta. Sa wala makakuha na makaik. Unya ang unang gipili ni Kristo nga executive minister, prime minister dili si Felix Manalo si Pedro, no? Gitugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit, Mateo 16:19. So, diha ang Pope, nanay legislative power to bind and loose ang term na, Mateo 16:19. Tinibuok iglesia, Mateo 18:18. Ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Nya kay ang mga pista sa karaan gitapos mo ni Kristo sa cross, so mao nang pwede po ta maggama na pagbagong pista, mga bagong ceremonial practices. O mao na daghan ming pista ron. Amig authority ana, kana ni Kristo katong giingon, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Na kung wala mo anang gahuma sa ato pa, dili mo kadtong nakasunod sa authority sa mga apostoles. So mayra po nga dili mo maghimo og daghang mga pista, mga kasaulugan kayo amoy authority. Only the Catholic bishops naman ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. So naa nila ang authority sa pagdili o pagtugot. So sila ray moingon nga magpista ta ni San Vicente, San Antonio o bisan sa diha. Kay approve lagi na sa langit. So mao na mga igsuon o napamay mo pahayag diri ang atong higalang Iglesia ni Cristo. Munang diri ra ko, daghang salamat og maayong hapon. Okay, daghang salamat sa Catholic Faith Defender, Brad Gilbert.